naning kalibutan, ang yuon ko ang langit. Kumusta naman ang daghan sa story? Okay ra? Naglibog ko. Unsa may mong gikalibugan? Man diha sa ilang karakter? Di ba, love magka nilang usag-usa? Nya, ano mabuwag man sila? Mao ba? Di ba, kung love di mo usa ka tao, di mo siya biyaan. O, di mo siya pasakitan. Filap, tanang butang diri sa kalibutan, di permanente. Naay rason nga nung mubiya ta sa tao nga atong gimahal, ug naasay rason nga nung magpabilin ta, maski unsa pa kalisod, tungod sa tao nga atong gimahal. Rason? Unsay rason? Lila, naamogoy panghitabo nga di ta gusto, pero mahitabo gyud. Bisag unsa pa atong buhaton, di kita kapugong anak. Tungod kay Unsa? atong destiny. Destiny? Kaya bawo ko, pagpugos ko sa pagtago sa mga kagain. Ang pamingaw ni Galila. Hindi ka gusto nga makakita sa mga kagain. Kasi po, kasi makahintang. Para na ako, bay. Sa tinuod lang, Jud. Serious, bay. Sayop man na. Isud man ang puga na to tong kagalingon. Pero kinahanglang buhato na to. Aron magmalinawon mo. Gusto ka, bay? Sa tinuod lang. Lami na kay Singgi. Nga nung naingani mang ko. Sa usara kay gayon. Naguba ako kinabuhi. Nawa ang tanan. Wa man na nawa, bay. Walang kakakita. Wawang ko magdaham ba? Nakatong hikayon na. Madisgrasya ko. Yang may ngani akong kinabuhi. Nakalitan dito ang tanan na to, bay. Kinsa may magdahom na maligya rag kag isda. Kaya, mauna to. Nakain na ka to, bay. Bisan kalitong hitabua. Pero, nakahinumdum ang tingali ko ba? Ikaw ba yun? Saan man? Nakatimaan ka sa sakyanan? Ito nakaligis ni mo? Bisan kalitong hitabo. Pero, nakahinumdum ang tingali. Huwag ka makakita kung kinsa ng drive ba ito? Ang plate number. Nakatimaan ka? Bay, ito pa kasabto eh. Wa na tingali ti paglaom, bay. Makitaan umailhan na nakaligis nimo. Aron makabayad siya sa yangsa diha nimo. Wa na gid tingali. Pas nila no. Wa dito siya konsensya no. Sige na. Kung sa tayo may himo na sa pagkakaroon. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan.
kinunsad. Wa ano tayo mahimo, anak. Pero... Hala, bay! Unsa man? Ngano ka? Pastilan. Doon ako na hinungduman, bay! Dumduman? Unsa man na? Ay panghitabuan ning kalibutan na nga paglisod ta pagdawat, apan wa na tay mahimo. Ibalila? Husto ka. Tingali o makabuot lang ta sa gusto nitong mahitabo. Wa na'y mag-uol. Wa na'y maglisod. Sakto ka. Mo nang swerte kayo ta. Ikaw, swerte kay ka. Ano nakasulti magkaanak? Well, maski kung sa nahitabo ninyo, maski namoy problema, maski nagkalisod mo ni Christian, tibuok gihapon inyong pagbuyo. Mahal ko si Christian. Swerte kayo siya. Nakaasawa siya nimo. Haluoy lang ko niya. Nag-antos siya. Di siya ang nagantos lila. Ikaw, kay ikay nakakita sa iyang kahintang. Husto ka. Makaya na naging ako. Hangtod ka nus ah. Hantod nga makakita siya balik. Well, ikaw rin yung makatabang anak niya. Apan, unsaon man, Makatabang ka niya kung unsa man. kung ablihan mo imong hunahuna. Wa ko makasabot. Di pa ka makasabot ron. Pero sa hinahinay, pasabton ti ka. Pero mao ni timan eh. Ikaw rin yung makatabang ni Christian para mabalik sa normal ay ang kinabuhi. Di ba husto ko? Kung andam ka mo sakripisyo, di makakita siya pagbalik. Sakripisyo sa unsa. Makibawar ka niya. Katong doktora ba ba? Abi ni mo? Nakabantay ko nga nagsigisag tanaw na ko. Nakakabay no kung magkauyab mi. Dayon, magpatabang ta niya aron mapirahan ka. Portahan dito. Magpatabang ka niya? Oo! Buutan man gud siya god. Tanaw na ko bay, murag na duoy to nimo. Mao ba? Mao kayo. Mao nga kung mauyab to na ko siya, wa tay problema. Kay makahum ta kwarta niya. Murag layo naman as tinuod imong gisulti bay. Ang sila yugod. Tanawa lang niya. Basta mo balik ko din rin. Panay lain balik ko na to. Ako ra jud. Sa paminaw na ko bay. Murag duol jud ko siyang kasing-kasing. Paminaw lang tingali na nimo bay ay. Di lang sa paminaw bay. Sa pananaw na ko. Murag duol jud ko siyang kasing-kasing. Oh. Doon. Paminaw ra na nimo bay. Nga be. Feel man ako. Aw. Feeling ra sad kay ka. Hindi mo naman palbugalon sa ito nila. Di sad ay. O din gingon anak ka bay. Bugal-bugalon na kay kasanan. Bitaw bay. Pasensya na ka ha. Pero salamat. Gilingaw ko nimo. Bay. Bisag kinsa na atong makapangayon og tabang. Atong duulon. Makakita na kagbalik. Nya, wa ta kabaw. Makatabang to ning doktora. Pero mubalik pa ka to dinhi. Naigo ra mo to siya nag-check up sa mga tao. Oh, kinam sab. Pero karon kita niya din eh. Nya, nganong nasaag ka siya din hibay? Doon na dyan rason. Oh, kay trabaho gud to nila. Bisan na. Basta hindi makatabang sila nato. Nakatabang ko sila kay doktora man. Pero pasalamat ko niya bay. Ana, Jud. Kinahanglan, bay.
Kabaw ta magpasalamat sa panakatabang ako. Busa ikaw, kasi kapila ko ni balik-balikon, ayaw pa pakawas paglaom. Nakatungog ka sa gingon sa doktora, makakita pa kagbalik. Kaning kamutan ako ba? Kana, Jud! Kaning kamutan ako nga, manormal akong kinabuhi. Bisan di na ako makakita. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa ba? Andam na kong buhaton ang tanan. Mabalik lang sa normal namong kinabuhi Christian. Good! Nakadaig ko ni mo, anak. Mahal na ko siya. Busa, di ko gusto mong pabilin siya ngayon, anak. Huwag na ako mabuhat, buhaton ako para niya. Believe ko ni mo na. Ah, nya, unsa man napakipabuhat na ko? Napa! Well, tiwasa sa nagbasa oh. Then sulti ko unsay mo na feel o unsay mo insights. Kay ako sa andamon atong pagkaon. Ay na lang sir, uy, mapauli na ko karong paniod to. No, arita man ni Udto. Pero sir, para ba ako nakapanglaba ron? Jesus, kalimtiyo na na imong pagpalaba. Napa ko ilang ipabuhat nimo nga mas dako pa kag makwarta kaysa maglabada ka. Ramil, Wa pa tililak ba? Wa ko man bay? Sir, maurasa. Di ba itong paniod ko naman doon? Oh, kuan, nang hapit na bay? Gutom naman ko. Ako ba? Asa ko man day siya? Di ba muuli ito siya ron? Ang naman sa uli bay. Gutom na ka? Andam na to akong giluto. ay, mapauli lang na ako Ramil, kay nakuha trabaho si Christian ako. Lila, kalimtiyo na. Nakakadiri, nagtrabaho biya ka. Kalimtiyo na nang nas inyo. Pero, Lila, nagunahon na ka mabalik si Christian sa normal. Gitagaan ti kagay. Kini akong gipabuhat nimo, sinugdanan rani. Kung makamauna ka sa akong trabaho, makakwarta ka. Mapaoperahan na nimo si Christian. kuan manggod, ipaabot man si Christian ako. Oh, mo nang kinahanglang mag-anad-anad ka. Asa sa to sila? Aron mabalik sa normal inyong kinabuhi. Ramil, Sa ako lay kaingon nimo. Aplihi mo huna-huna. Saon man ani mo kung masigir kag salig ni Christian? Kinahanglan nakaibaw sa kamupugong sa imong kagalingon para matuman imong pangandoy. Sige. Pangako na ta. Nga bay? Dili na to pabot sa Galilak. Di na lang tingali. Nakakaon na siguro to dito. Sure ka bay? Mga una ta? Isa man. Di ka kasabot. Ingon ko. Mangaon na ta. Oh, kasabot man. Sige, good. Sige, ngaon na makata. Sige na bay, ikaw na diha. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa
ang gimahaling dughan sa Come on, let's eat. Kuan manggol. Lilap. Unsa mo gud na imong ginahuna ba? Ikaw, kaon na lang. Masag ko ganang kaon. No, magdungan ta. Sige kani. Wait ha. Tilawin ni akong giluto. I'm sure maganahan ka na. Sige. Pwede ba? Di kasi tanaw na ko. Sorry. Gopahan mo gud kay ko nimo gud. Sige. Mga na makata. Okay, sige. Lami ni akong giluto. Ba. Napay mong gusto sa baw. Busugan ako eh. Nahinaykan dyan ako ba eh. Ano ang kamukhaon niya ba eh? Kalami niya akong giluto. Muna yung paborito nilataman no? Mahimo ba bay? Ihatod ko nimo sa suod. Ha? Sa sud? Sige na. Ihatod na ko. Sa adlawan pang dako ba eh? Matuog na sad ka? High blood ka ni ka na ba eh? Ingon ko! Ihatod ko sa suod! Daging, matut ka. Ta. Ako na yung manghipos na ito kinalan ba eh? Ito man, okay na ka? Sige bay. Salamat. Gaya lang una ko din. Oh, sige good. Nga, ato na ko sa gawas ba? Kaya mangimpyo po sa itong kinanan. Ibay, bihaw na ka. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahaling dughan sa